Pasalab, tulbong lang, tulbong! Chat on time. Bang! Isa din ang agit ni Magdula, lab. Diyaw, sa kanto. Karon. Na sila diha? Oh, naa, perminti man diya. Mga bugiro kayo eh. Unsa man? Dubulan na to? Ug ako lang, di na ko kaya. Pasalig mga ka. Wa ka kita ni? Banggaan ko na. Mao ginay laban ako nimo ba? Ta, lusob ta. Jimmy, asa man tong ingon nimo nga makipagdouble og basketball? Padulong na daw. Katilaw na sila nako ron. Kasi nagtuo sila easy ra kay ko. Lab, dapat ang play na to, na lab ha. Oo, matik na. Dapat sweet. Lab, warm up ta. Abis pati na mo lab oy. Di pa na mao. Ano ganahan ako nimo lab? Uspi daw. Hinaya lang pod. Shoot the lab. Mo na sila bo. Ang bugiro kayo. Sus, kana ra di ay awaron. Hala love, ang bula. Gitamakan nila. Sama na, ayaw agi pasingit. Dula ta. Yagit kita. Naan ta ni? Sige, atong siyatan. O ba, ako'y shot. Amo ang bula kay na shot. Sige lab, bantay na. Sige love, ako'y bahala ani. Sabi. Good. Lab, ko ang bula. Pasalab, tulbong lang, tulbong. Yes, uno. Sige, gawas lab. Pasiklabang ko ni. Chat on time. Bang! Lab, na shot! Yes. Okay ra lab. Goods kay lab. Chamba. Uy, labing-lambing. Dula. Pulsa. Good. Lab, pasahay ko! Yes! Champion! Nya bay, dag naman mi bay. Salamat ka bay, di ko kondisyon. Kung kondisyon pala ikop, di mo ka-score bar sa uno. So, spilligin mo. Tara lab. Tara, lab! Weak man din yung kalaban na.